aking kailangan. Pag-ibig na walang hanggan, ang aking tunay na nararamdaman. Kasi Rodel Kiamco, edad niya 40 na. Kani siya akong anak, si Khalil. Buhat rin kay Kuan, haranan ka daw. Hindi paniod to ba? Sabi nga na paniod to. Ay mo may dasmag sa mga tao. Kanta mo, tukar ko dahil kung mga gikan sa 11:30. Adong inaro na laon na. Igo na gyud kita para kapamilya ba. Kilala niya. Amo na ning buhat Kuan. 3 size pa edad ni. Nakaron 12 na ni. Nakulo akong anak. Ana, nangapo na ko. Ha? Nangapo? Tula ka po? Isa, nga ko ikaduha nga bata. Kay, namin yun naman. Tulo na akong anak, laki. Drummer gyud to, kani siya, bonggo player man eh. Asla manukar gyud. Ako si Christopher Khalil, pikyam ko. 12 anyos. Akong gigamit kay drum. Lisod ba? Dili. Sayon ra. Sayon ra. So, nakatabang kasi mo ang pamilya, ang papa nimo. Oh, So, may grado nimo? grade 5. Right. So, kada makahigayon lang. Oh, Sasama na ko nga ubos ra. Kita rin ko gamay, kung trabaho kong tarong. Pero kung kanay akong buhaton, no, karon no, pila akong kita. Mga kapit 500 siguro ni. Hinay pa gani ni. So, kung kusog, pino. Mga abot og lapas sa 1,000. Lost my faith in everything. I couldn't believe in anything until I put my faith in you. Adlaw ng Domingo gud mo. Ila sa Ginoo kada adlaw na tag-ilang Dios. Bisa nasa time nga para pang Ginoo pod. I am here today because God keep me. So, Ipigan ko sa Dios maong naa ako karon. Kitang tanan. Kung anong naaman ta karon, kanang tanan tungod sa Ginoo. so ang imuhang pag-perform to glorify the Lord at the Oo. same time. Same time, kadadlaw gyud importante nga mahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay dili man puros na pagtuo na man ginay buhat. Kay mahimaya sa atong kinabuhi kay mubo ra man tag kinabuhi ang kalibutan. Sa gabiton tos kamayo pag mahimaya sa Dios.